For today's video, magluto ta og crabs for short kasway. So karon, magbutan tag gamay kaing oil. Datipid ta sa oil. And then tantog sibulyon, then kuya. Gisa-gisahon lang nato na. Kabadlo ba mo nga ang crabs na akong napalit is so barato ra. Tag 20 ang kilo. Then nagpalit ko og 2 kilo crabs. Kana mong crabs sa morning, ana nga crabs diri, dili kaya siya mahali noon kay tungod niwang daw wala kay unod pero ang uban tambok. Pero lami biya pod siya. So gigataan nato atong crabs. Daghan kayo siya, maglisod tag ukay tungod sa kadagan ning gamay kay itong kawa. Yan, butatog asin pampalasa. Kinapukpok kasi na siya sa mga kuan mananagat sa una. Kay mga gisit o lang pukot. Pero karon ginabaligyan na nila kay tungod daghan mo palit. Binilag kuan wala mo palit pero nabiya pod. So pares na siya glasa sa mga crabs, sa mga lambay, sa mga alimango. Lami biya pod siya. Dabidag makajakpat kag kanang tambok. So yummy kaayo, maka-high blood na. Mahay blood kag kuan ana kinaon. Di ka mahay blood sa tambok, mahay blood ka sa mga tipa kalisod kay abrihan. Pero gora, namibya po siya. Nabi nag-isaw-saw sa suka, toyo, lensi. Okay na kaayo din. Makahurot nagbahaw. So, giukay-ukay na to, no? Gitorture din na itong maayo. Sige lang, lipto na malata. Trin, hapit na. Takloban sa nato kay. And then after that, trin, luto na, hapit. Hapit na, gutom na kain ng panahon na ana. Tilawan na to. Sakto ng lasa. Tungagan na to nag-second nga gata. For katong first nga kuan ba. Pinuga sa gata. Kaya para mas piso ka ayo iyahang gata. Makahot na nagbahaw. Charan, hapit na siya maluto. Yehey! Mga taan na. Dapit. Pag mahuman na nagluto. Bukal-bukal na. So, hapit na siya. Barato na kay guys. Kaysa mo, uban, panghatag na. Uban, baligya. Pero kami kay gibaligyan na so palit yun ni. Okay. Asa pa ka manita? 40 pesos It's lang. already Sudan na ka. cooked. Tabaw na kaghinagpat, ana. Samtang wala ka kabalo. Nabusog na rin kag hinagpat. Yan.